Duha ka Mindanawan ang nagpamatuod nga dili magpaulahi ang taga Mindanao sa bisan unsang board exam. Kinihuman na sungkit sa usa ka graduate sa Ateneo de Davao University ang top 2 sa Certified Public Accountant Licensure Examination. Samtang top 1 sa Metallurgical Engineer Board Exam ang graduate gikan sa Mindanao State University sa Iligan City. Nakatuto si Argil Relator. Ni-graduate isip class salutatorian sa Ateneo de Davao University ni adtong Abril si Eric John Sagot nga taga Barangay Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Gikan first year hangtod fifth year tungod siyang exemplary academic performance, usa siya ka university scholar. Una ang exam, ni pailawom siya sa 5-month review ubos sa SGV scholarship. Ug sa gipagula ang CPA board exam results sa PRC, nag-top 2 si Eric John nga nakakuha og 91.17%. Before I entered college, lagi ko kabalon sa ng CPA. And akong mama man po nagpili ani nga kurso. So, pero over the years siguro, I came to love accountancy and found home in accountancy siguro. So naganahan ako. Gilauman na siyang professors nga mag-excel gayud si Eric John. Sanglit estudyante pa lang, nakita na nila ang abilidad ni ini. Mapasalamaton sila, sanglit gawa siyang intelligence. Doon na sab kini malumong kasing-kasing sa pagtabang siyang mga classmate sa review sa ilang lessons. Kahit na anong ibato mo sa kanyang problem, talagang nakukuha niya. And importante rin talaga yung not being complacent. Kasi si Eric, pag meron siyang namali sa test or examination, inaaral niyang mabuti. Advice niya sa mga kasamtangang nag-eskwela o BS in accountancy. Kailangan po nato og motivation. So, anak gyud sila, Misery Loves Company. So, mangita kag imong mga friends diya nga naglisod po. So, kamo tanan maglisod together. And muna, mugaan imong feeling. Plano niya nga magtrabaho unta sa kumpanyang nihatag kaniya og review scholarship. Hinoon, andam ang ado nga kuhaon siya nga magtutudlo sa universidad. Samtang laing Mindanawon ang nagtop sab sa bago pa lang natapos nga Metallurgical Engineer Licensure Examination. Si Dartur Silao, gikan sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, kun MSU IAT, maoy top 1 nga nakakuha og rating nga 88.6%. Si Dartur, lumad sa Sarangani Province ug usa ka Ilocano, Maranao. Mi-graduate siya nga summa cum laude ug class valedictorian. Gikalipay gayon siyang professor ug dean sa Material Science and Engineering Department and Technology ang nakabuti Dartur. Dakong garbo sab nila, sanglit gawa si Dartur, pasok sab sa top 10 sa maong exam ang 5 pa ka graduates sa MSU IIT. This recent exam, 6 out of 10, the top 10, went to IIT, including the number 1. The support of the faculty of the department, in particular for the program Metallurgical Engineering, goes beyond after graduation. Even Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.